Angayan lang nga magpahigayon og investigasyon ang mga kongresista sa isyu nga adunay calamity og salary loan nga walay aplikasyon. Sigun sa usa sa mga miyembro nga wala man tuod kini na biktima, apan ginapaboran niini ang maong lakang tungod nga makaluluoy ang mamahimong biktima. At least luoy man po ang mga kuan nga ang ilang mga kwarta sa ingon ani SS ginagamit sa uban nga tao. Unya og kita ang mag-loan anak, pahirap-hirapan pagyud ta. Alang ni Hermogenes Matundo, mas maayong dili na dugayon sa Kongreso ang laraw niini nga magpahigayon og investigasyon. Sigun sa nahisgutan nga kulba kun dili masayran ang hinungdan sa scam tungod nga dili lalim ang hago sa trabaho o gamiton lang sa uban ang imong hinaguan. Pabor ka na sir kay para wala na po'y mga biktima nga lain nga mga tao sir kay pag manganad man na sila sir, tuloy kayo ang tigtungod sir nga makuha ang ilang kuan nila, ang account nila balon sa uban. Sa bahin sa SSS, ginapahimangnuan ni Noel Nacion ang mga miyembro nga dapat ampingan ang mga account nga dili masayran sa uban. Sigun pa niini nga pinakaimportante nga walay nasayod sa mga user ID o password aron nga dili mahilabtan ang account. The moment nga mahatag na nila sa uban o mabalaan na sa uban, ma-open na sa uban ang ilahang account. So, pwede nang, siyempre, dito, pwedeng mo apply og loan, pwedeng mo apply og makita na ilahang ilang data, makita ilang contribution, ilang loan, tanan nga data. So, ampingan nila. Mura ba og kanang pin sa atong ATM nga di na to isalig sa uban, kaya basig ma-withdraw sa uban. Kahibaluan nga pinaagi sa House Resolution 1634 ni Misamis Occidental Congressman Sancho Fernando Uaminal, plano niining imbestigahan ang maong insidente. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dani Casi. Sa Brigada News, Jensen, Brigada News.